Nadagana eh. Kuan pa man eh. Ay. Bag-o lang ni siya. Ni ko ano? Mga putot pa man eh. Tamisan ba ni? Di pa. Hinay lang pag hinay. Maputol. Oh, ayaw lang sa. Na, oo, nabali naman na eh. Kung deraay. Oh, ayaw lang ko ni dong. Di lang ko naktiwasan. Ayaw lang tiwas eh. Di na ako sila pagkatyaton. Ganda ba? Usa daw. Gi. Nara siya. Kani? Kani ka no? Hindi. Inay, kuan man sa kong mata ang kuan adlaw. Sa. Daghan kayo. Adto ta pa dos ron.